Balido Ribanit. Sa gimug ng kapatiran kanunay nagasubang, taas na ang poder nga amo ang gipanglabang, kapabilin nga gatikang sa ikaayos kadaganan. Andam ang kapatiran nga sa inyo amo tabang, ang amo ang baruganan kanunay ginahabak. Ribano ang tatak nakasuwat sa kumpahak, uban kami sa pag-angat hawit kamot sa paglayag, nakapaak ang kaugmaon sa among matagpadyak. Ug sa problema gihabak maoy kaalam nga gidalit, aron magmalik uno nang igsuon sa pagunit. Sagsakit wa nagpagitik nagpabilin direk sulit, sag kusog pa na ang angin among sanga dili mabalik karon na munga ug dagan sa matagbasbas sa kapatiran. Lisod na kay panaso ng amo ang gipirman, karon dire kita uban ug isinggit na tong tanan. Ma omega beta ang ugat dire sa kapatiran, kanunay nagpalunod sa bulo aton nga insakto. Kapatiran nga ribano progresibo ug aktibo, sukat pa sa kaniadto 19 city utso barugan ang baruganan kung unsa ang ikaayo. Kanunay nagpalunod sa bulo aton nga insakto. Kapatiran nga ribano progresibo ug aktibo, sukat pa sa kaniadto 19 utso barugan ang baruganan kung unsa ang ikaayo. Sa pagsulod sa kapatiran kinabuhi kay nabago, nakatunog sa sakto ug nakabot na ang damgo. Ang mga pulong sa ribano nga mo'y silbing kudigo, nga maoy ako ang isuwat sa kaugmaong kung mablago kami sundalong mo barog sa oras gani pagsukod among bala ang dignidad sa panahong magkalisod. Sa mga basbas nagpatungod kay ang kaalam gatubod among utok pirming puno sa mga tambag nga gisulod. Ug sa igsuon kong ribano progresibo ug aktibo pasigar buta kanunay pagbaton sa mga sakto usara ang gipangayo unta